Alright, for today's video, naisaag sa tadireg syudad doon. So, unsa may itong buhaton dire, ato na magmustra-mustra, tadireg kung siya ito ngayon itong buhaton dire syudad. Nga, permiro, gina nasakay, gita usan jeep, gikan, tagbilaran pa dong Cebu City. Kaya siyempre, ganam, tagpirting paspasag, kay mudagan nga ferry, gikan tagbilaran, ang mga usan jeep, toy. Gwapo sa panahon diya, kaya di kay tantong init, di po tantong landong, sakto, rin tao ng atong kainiton diya. So pag naugs barko ato gyud nang lakawon sa nato gamay ganam tay tuyo dos unahan so usa tam sa kay taxi ato sa na-exercise gamay itong TL ya o mo na diya sakay tag taxi diya kay medyo layo ni itong dungan dire ron. Di na man pare sa una nga mag jeep ta karon ganam tay daghang dala so di pud magsilbi yun nga igo na ta mag jeep dire taxi gyud tirada ni ron. Nya nahipadpad gyud taon tag Ayala dire kay naman tay paliton sa Ayala gyud kay dito sa Bohol wala man kay tay Ayala dito are na lang tag syudad tan-aw na lang ta dire mga nindot kay mga pamaliton dire sa tubag bansay-bansay dire palibot dire makanahon na sa tas mga sauna na to mga kaganapan dire syudad taon o pag abot to sa Ayala siyempre una gyud tong birahan dire ang mga pagkaon. Nya di makita kayo tantong gutom diha o siyempre ato lang kaon lang tag fast food dire KFC tong tirada ron kay medyo sudla na to gamay itong tiyan ng mga pagkaon diya. Nya, mauna ni ron. So, man na matagkaon. So, adto na ta sa tugtong mo, tuyo diya. Mangita tag saktong mga pangsuuton dire. So, nakita mo tag Aldo dire nga medyo 50% off. O, ato ning biradahan dire ron. Sudla na to ni. Iyawat basi ni makapalit ni taan ni day 50% off. Gold ka na pa may pangitao na to. Tanaw-tanaw gamay diya mga display diya. Basi ni makapalit ta diya. Gwapo kaya mga sapatos diya, mga bag diya. O, ang kulang na lang yun na kwarta na lang yun doon sa ito pagpalit o pinipili kunuhay ta diha kay abi kunuhay natay giganahan so papangutana kunuhay ta kung ang ayan banis kuha punit po ta diha kay gwapo sa na mga branded kay nga sapatos para itong pamaliton taon po doy kay para nigsuot na to in town for example kini sapatos alami sa kay ituno boy murag magpiti-piti sa ng sahog diha og kitahay original. Wata makotinto sa usa diha tan-awon sa natuuban diha basin di mas gwapo diha og napadyo mas less 50% basin ay 70 diha machambahan to da 70% off aw gwapo kayo. Kung pwede pa lang ni mahangyo aw biradahan tanig hangyo dire. Nya kay human naman tag shopping window shopping kunuhay didto aw ari na sa tas pagkaunan dire kay kinanglan agi tay dala og muuli ta. Lisod sa kay guwatay madadig uli na to aw sa bugod taon ta diha. So tanaw-tanaw to mga donut diya ato ning tirada ani ron nga pasalubong ani ay kining mga pampatamis. Bahalag bidli basta kani masima-sima o ganahan ta magsima-sima. Di man sa tumakaon ang kwarta so ato na lang naipalit pagkaon.Ray masud atong tiyan. So nahuman na mata ng adlaw sa tong surusuroy diha. Nabalit na pud pampasalubong pagkaon pang sima-sima. Aw it's time to go home no oy nung good town ta diha. Aw sa sunod nagubra tong surusuroy ko diha. So maoro ko to sige bye.